Mga anak sa Diyos, sa sinugdanan sa Kristyanismo, ang mga unang magtutuo nga mga Hudiyo, nagpadayon gihapon sa pag-obserbar sa Sabath. Apan, hinay-hinay nga nito nga ang usa ka dako kaayo nga kausaban, diin ang adlaw nga pagsimba, gibalhin ngadto sa Domingo. Kini tungod kay ang Domingo, mo ang adlaw sa pagkabanhaw ni Jesus. Ang adlaw nga nagbag-o sa kasaysayan sa kaluwasan. Ang mga apostoles o mga unang Kristiyanos nagtapok matag Domingo aron sa pagpamalandong sa pulong sa Dios o sa pagtipon sa Eucharistia. Ang Day of the Lord nahimong sentro sa ilang pagtuo o komunidad. Ang mao nga shift dili lamang simple nga kanang tawag na change of schedule, kundili theological nga kabag-uhan nga nagpunting sa bagong kinabuhi diha kang Kristo. Ang Eucharistia nahimong kasing-kasing heart of their worship, kasing-kasing sa ilang pagsimba, din ilang nadawat ang lawas ug dugo ni Kristo. Sa paglabay sa panahon, ang Domingo nahimong opisyal nga nahimong adlaw sa Kristohanong pagsimba sa tibuok simbahan. Kini nagpakita nga ang pagtuo dili lamang paghinumdom sa unsay nahitabo kaniadto kundi pagsaulog sa bag-o nga kinabuhi. Ang pagbalhin gikan sa Sabath ngadto sa Domingo usa ka pahinumdom nga si Kristo mao ang katumanan sa balaod, katumanan sa mga saad nga kabag-uhan. Ug kini nagpadayag nga ang Eucharistia mao ang sentro sa atong kinabuhi isip mga Kristiyanos. Kung mawala og malayo na ganita sa misa, malayo pud ta sa atong langitnong kalanon. Kung mawala og malayo na ganita sa misa, dali na lang kaayo ta sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Kining kahulugan sa Eucharistia o sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo mao ang atong madungog sa Ebanghelyo karong adlaw. Diin si Jesus nagpadayag nga siya mao ang pan nga gikan sa langit nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Ang iyang panawagan dili lang sa pagtuo kundi sa pagdawat sa iyang kaugalingon isip pagkaon sa atong kalag. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagtuo dili lamang atong paningkamot kundi grasya sa Dios nga nagdani kanato. Ang taong makaamgo sa grasya sa Dios makaingon gyud nga tanan grasya sa Dios. Ang taong makaamgo sa paglambo sa pagtuo makaingon gyud nga kining tanan bisan pa sa atong mga ginagmay o dinagko man nga mga buhat, kining tanan grasya sa Dios. Mingon si Jesus, "No one can come to me unless the Father who sent me draws them." John 6:44. Sa binisaya pangahubad, walay makaduol kanako o gawas kun dad-on siya sa amahan nga nagpadala kanako. Pasabot nga ang pagtuo dili lang gyud atong paningkamot kun dili grasya sa Dios nga nagdani kanato. Grasya sa Dios. Daghang higayon sa atong kinabuhi nga makasinati kita og pagdani sa Ginoo. Pananglitan kanang makakita ka og mga inspiring nga mga quotations, makadungog ka og usa ka inspiring nga gisulti sa usa ka tawo o simple nga quotation nga nakarelate ka og na-remind ka nga mahimong madasigon sa imong panaw sa pagtuo. Kanang naay mga tawo nga nidasig nimo sa imong mga buhat. Kini mga pagdani. These are invitations. Kini nga pagdani usa ka timaan nga ang amahan naglihok sa atong kasing-kasing. Apan kinahanglan nato kini nga tubagon pinaagi sa pag-abli sa atong kaugalingon. Mao ni ang paagi sa Dios. Malumo nga pagdani sa atong kalag. Busa ang pagtuo usa ka panaw sa pagdawat sa grasya sa Dios. Kung atong tugutan ang Ginoo nga mudani kanato, atong masinati ang tinuod nga kinabuhi nga iyang gisaad.
Kung mawala og malayo na ganita sa misa, malayo pud ta sa atong langitnong kalanon. Kung mawala og malayo na ganita sa misa, dali na lang kayo ta sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Ang pagtuo dili lamang atong paningkamot kundi grasya sa Dios nga nagdani kanato. Ikaduhang punto, ang Eucharistia dili lang simbolo kundi tinuod nga presensya ni Kristo. Mingon si Jesus, I am the living bread that came down from heaven. Whoever eats this bread will live forever. John 6:51. Sa binisaya pa, ako mo ang buhi nga pan nga gikan sa langit. Ang mukaon ini mabuhi sa walay katapusan. Kini nagpasabot sa Eucharistia nga atong gidawat sa matag misa. Sa matag misa kita gitagaan og kahigayunan sa pagdawat sa iyang lawas ug dugo. Mao kini ang pinakadako nga gasa sa simbahan. Busa ang atong pagtuo kinahanglan makita sa atong pagsalmot, sa atong pag-apil sa Eucharistia. Kabantay mo, ang ubang mga sekta o relihiyon, ang usa sa una nilang sawayon, o butang-butangan o mga dili maayong panig-ingnan, diha sa mga gusto nilang pasudlon sa ilang sekta o relihiyon, ang unag yun nilang butang-butangan o istoryahan og dili maayo kanang mahitungod sa mga pari o bispo Santo Papa. Butang-butangan yun na nila og dili maayo nga panig-ingnan ang mga pari, mga obispo Santo Papa kay kami man ang tigmisa. Kung dili nakaganahan sa pari, kay na-absorb na nimo ang dili maayong panig-ingnan nga gibutang sa ilaha, dili na ka musalmot sa misa. Mutulibagbag na ka kay masuko naman ka na program na ka nga dili maayo ang pari. Mao nga kung mawala ug malayo na gayta sa misa, malayo na pud ta sa atong langitong kalanon. Kung mawala ug malayo na gayta sa misa, dali na lang kaita sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Ang Eucharistia dili lang simbolo kundi tinuod nga presensya ni Kristo. Story time. Si Mother Teresa kanunay nga mohangyo og tabernakulo sa matag higayon nga magtukod sidya og bag-o nga kumbento. Nailhan siya sa pagpasigurado nga anaag joy tabernakulo sa dili pa buhatan og lain nga amenity ang usa ka balay o kumbento nga ilang puy-an. Kung pamilyar ka sa iyang kinabuhi ni Mother Teresa, kanunay niya jud nga gipasiugda ang panginahanglan sa Eucharistia nga alang kanidya mao'y nagsuporta sa iyang mga buluhaton ngadto sa mga homeless o sa mga destitute o sa mga kabus pa sa tanang mga kabus. Kana iyag gajud nga gipaklaro nga dili niya mahimo ang iyang pag-alagad sa mga kabus kung wala si Hesus sa Eucharistia nga anaa uban kanila. Gani na usa ka istorya dito sa San Francisco nga sa dihang magsugod na sila sa ilang missionaries of charity didto, ang obispo mao gajud ang nangunay sa pag-andam sa ilang lugar nga puy-an. Excited ang obispo, ingon ang obispo kang Mother Teresa, Ter, unsa may gusto nimong ibutang nato sa imong kumbento? Aircon ba sa kada kwarto? Sofa ba sa inyong sala? TV ba diya sa inyong kananan? O usa ka set sa mga lutuanan? Unsay tubag ni Mother Teresa? Ingon sidya, siguro alang bishop nga naay tabernakulo sa among kumbento. Dito nabati sa obispo nga ang presensya ni Kristo mo ang sentro sa kusog ug inspiration ni Mother Teresa. Nakaamgo ang obispo nga ang mga buhat ni Mother Teresa ug sa iyang mga madre dili lang humanitarian kundi misyon nga nagikan sa Eucharistia. Ug mao ni ang nakalahi nato nga mga Katoliko. Our help comes from the Lord who made Himself present in the Eucharist. Ang Eucharistia mao gajud nay muhatag natog kusog
sa pagpabilin nga madasigon diya sa atong mga adlaw-adlaw nga mga paningkamot. Kung mawala og malayo na gayta sa misa, malayo pud ta sa atong langit nung kalanon. Kung mawala og malayo na gayta sa misa, dali na lang kay ta sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Children of God, mga anak sa Dios, ang Ginoo nag-awhag kanato nga muduol kanidya og dawaton siya isip pan sa kinabuhi nga maghatag og kusog ug kaluwasan sa atong kalag. Ayaw kahadlok sa pagdawat sa grasya sa Dios nga nagdani kanato sa iyang gugma. Paningkamuti nga magpabilin sa Eukaristiya ug sa pag-ampo aron mapalig-on ang imong pagtuo. Hinumdumi nga si Kristo mao ang tinubdan sa atong kusog ug paglaom. Ayaw jud kalimti ang pagsalmot sa misa kay dinha imong madawat ang imong langit nung kalanon. Kung mawala ug malayo na gayta sa misa, malayo pud ta sa atong langit nung kalanon. Kung mawala ug malayo na gayta sa misa, dali na lang kayo ta sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.